J. Kids. Chinelas ko gamit mo. Cuidado, hindi ka mo nag-agi. Hello mga dudong mga inday, welcome to my Ay. channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta, manulo ta, kay hunas karon gabi una. Sa among pagpanulo, bisag unsa na lang ipangtudlo, bisag unsa ang dakpon aron na alang gyud mi kaunon. Please watch this. Ako daw, patay ng buwangan na. Ay, lubuga lagi! Kinay naman na. Ano ito? Narurok ko na. Eh, ano? Magawa na, dulit. Gabi sa dagat. Kagot. Biton di? Ito imong isda gina ba? Ano mo goy? Painter gani goy. Ala, dagang iswaki goy. Wow. Yung mga buwan shell goy. Wow. Sige, go. Uy, food. Adobo pa lang sa akin. Wala na, adobo ng Gerald na. Hanggang ganito. Wala ka ba? Magawa yan. Kantan. Kantan yan. Ito na ito, Lord. Malapay-lapay, anak. Balas niya nin ba? Puti. White sand, anong puti nga balas ba? Putiun ang white sand. Yan, kung ano namin po doon. Abot sila sa isla dito pa daw. Ano mo na ikuan? Nami, anong kuan ba? Salim mo ba? Okay no? Grabe po, ang kuan rin no? Ang tingog sa ano ba? Tingog sa balod. Okay, ko na pwede ta manilo. Sige na guys. Ha? Oo, dude. Oo, da. Oo. Hello, dagan gid dito ay. Eh, ko ato. Nami da. Hala ka man, asa ka? Ano dito ka na. Sige kung pangita ka daw. Ay, Man. uy, sulod. Ano bugot. Ano sulod ni Berto? Ano ba unod? Basiyo. Ako ni sulod ni. Ah, dapat pa. Siyangan ami kay sabon. Nami na, imbaw. Mahal da to eh. Kuanin kay putian. Salat mo ba eh? Muna kung gipangita to yaw, ay bay. Dito ka tikas doon. Yan si Ro. Ay, oh. Ay, gana, oh. Duro-duro si Ro. Oo. Kana. Nami na. Ay, di man ko kuan. Ay, oh. Oh, kani. Tuloy sulod ang uban, no? Kana do si kani ko, ay kani to. Saan si Roy? Ara da no. Roy. Ha? Roy. Dong. Ay. Wala lamig kinagsabaw. Mahal gud at toy. Di ba nasa sapa niya ni si Red? Agihis man to. Ano gano oh? Hindi kaya ano? Mananap ka. Umang. Kumang dyan. Oo. Hindi dyan nakahali no? Ano mo dyan balay na? Oo. Di ba? Amo ginadara naman da umang da. Tuya sa ano nin ginaano da tuya nin. Sa Siargao. ginahimo da nga pizza. Kuhan niya. Mga guys, daghan do ang kuan, daghan tag mga kinasundri, mga puti pag yun. Pero daghan pa di igway sulod. Bakit ang ito di? Ha? Ay ano daw? Ay, kalain brown man to ang bat. Nami, are o. Eh. Eh. Oh, lain man. Dog ano yan ako ah. Kalainin. Kalam. Daw sa mo to kagin. Kinaso na kids. Hindi. Pusong-pusong
Dari mataklo. Sige daw. Hindi man. Ay. Sige ko daw. Masyad gak mo rita na. Hindi man daw. Ay, galubong no. Katong mo na pares katong dito gud sa Maganoy. Kuan nga balik pila ka buok 100. Sige kids, mangita to kids. Ay. Bat. Ay mo kuno bat makilaw man dya. Makilaw man dya bat. Klain lang. Gani, apa yung uyatan? Uy! 12:30 midnight ning baba na ang tubig. So natay sandbar karon. Ene. Ang problema lang nato magpicture kay dili makitaan pag kanindot unta. Sandbar. Wow. Look at the sandbar. Sayang kung adlaw pa niyo. Mga dudes, kung karon umadunggan ninyo ang kuan ang balud, murabag ka ng ulan nga kapadulong or tubig nga kapadulong diri sa ato pero dili da ito. Layo pa dai kaayo. Amihan man karon nga panahon, mao dang midnight or gabi ang ato ang sandbar, ang paghunas. Kanito no na wala ra pud ni sulod to no. Wala pud ni sulod no. Wala ni kon. Na ice snake. Di. Yun sa kipatay ni Munin. Wala. Wala na yun siya. Wala siya. Nagpapatay pa. Eh. Kana amot. Pero ga ano na siya. Diliw. Basta sige na nang naba. Unsa daw? Ay unsa man na Ganak isda eh. Black Panther. Iya pat. Ayaw lang kimutaghan. Wala namin siya bay. Oh my god! Grabe isda na. Koloni daw na sir. Oo, isda. Koloni of Taiwan hito sa dagat. Ay, colony school. School. Sige. School of Fish. Integrated School. Lawan buyog sa tanan no. O black hito sa dagat. Anda iyang nanay nakadaya magsunod. Tarong tong bitin-bitin dito. Ay. Lain. Wala nabungkag do sanda oh. Wala isa daw. Hindi mo dako. Marunong. Daghana no. Ano dayang isda? Gibungkag mo dong kids. Bicara na yan dito. Wala tapok sila pa dito. Tapok no. Ay di makuan ka ba? Dito sila kuya mo tapok. Yo ano dami abuhi ano no aquarium no. Butong kita ba yan Mo, ano sa sini kaya? Unsay na asoy? Uy, hala kaninin oh. Nin oh. Oh, look at that. Ay kan ni Oh, frisco ka jo. First class kayo nga ko ano, first class kayo nga shell. Shell. Sige, go. Di ba? Wow. Okay dah. Tamis Kakita bugid ko. Tamis ka ni siya sa bawo. Hindi kamang-kamang nang gali tadi. Yang lunod ro. Sana. Kana pa di kaya kinasulit. Pagdaanan na boy. Kana kayo. Oh, mga crabs pa ba yun? Kanang tuyong ba? Gani ano nyo lang tuyong. Hey, lainaw tuyo eh. Lagi mo ano. Kaluod. Ari duman, kakita duman ko nin. Dia gali duro ha. Ara oh. Hala. Tiye, namit dah. Gak kamang-kamang. Tiye. First class pa. Oh. Salamat Lord. Nakikita dukod ko ha. Bataw drapat. Ay, uda po. Dia gali duro ha.
Daruli sa na. May eskwelahan da diya ba? Gabiyahe do sanda. Oh, ari duman. Ari duman nino. Oh. Nag-eskwela lagi sa sanda. Oh, kaya lami kayo, di ba? Ni tamis kinig sa baw ugman. Nan. O yun mo da. Ayo, kuy. Buyag lang. Korea buyag. Uy, awat to, gunitan mo to, nag-ausan. Di. Kaya nagtuyong. Uy, uy. Uy. Di, nahagpas ako. Mo da ang makaon ha. Mas dako-dako lang. Ay, dako-dako lang tong ina. Hindi dumanday makan. Ah, mo huli. Oh, tirawi daw kung diretso. Lagi hugasan dahil sa tubig sa dagat anong pudto. Nga gihugasan nang dahil ang ginahinugasan pud ganin. Bigasan ginanda. Dad. Ginanay katamo mo kung tunong kadako no. Ya, Anay da. madak. Manood sila na. Aminanda ano sa nawa. Oh, marami antik. Likay. Agoy. Ay, oh. O, anak. Luwa, ragon mo diya, be. Anak, Ishel. Tapatik. Uy! Tin. Ay. Ay, siya lang at bika. Umang da. Daw ito to. Daghan ng gano'n eh. Dami as tubig kayo, kristal. Dalom. Namin no, gainggat ang tubig ba oh? Wow. Oh, ari duman. Nin, may arat duman ko nin. Na. Okay, pero kita. First class ba ito? Oh, first class oh. Kalito, si Katuloy. Ikatatlo sa Diyos. Namida. Ito namin ikuan ba ng isagol gani ka pansit? Oh. Tambok kayo ko lang. School. Ara siguro anong inang ka dyan ba? Dugan. School of Fish. Yehey, padabi og panginhas, panakop og isda, umang. Alala. Pinakauna nga na bolte na to orange. Orange ba? Ano man ang mga tuyong kanon nyo gidaw? Ambot lang doon, aboy lang yapon roman. Pwede mo na igawas dancer. Ito yung friend. Hindi, ano, may mga kagang. Baldi ba? Duro ng kagang siya kay? Shell. Duro na gulang mas dalong ba? Itong baldi ba? Lagan. Eh, pero nga masangit isa. Okay dun? Pamulong to lang ano ba yung... Ya ulo ka isda. Yun yun, tunok ka tuyo. Isa kabaldi amon ano oh. Meron ito. Ulan naman ito. Isa kabaldi ko ano amon ah. Ano pa nini? Ikaw man yung ng tuyong na yun. Tingnan. Basi dili na mo. Ano man ni? Suwaki man ni sir. Mo na tong gain na atong gahapon. Dili. Ang nya makaon na. Ikaw man ni. Ikaw ni kub guys. Yung vlogger ba? Si Marie. Pero mangutana mo diri ugma sa katunghaw kung makaon ba basig. Oo. Ano ba siya hindi siya makaon? Nakalag-usap ba? Daway ba sulod ang isa ng puti nino? Ari? Why gid? Duda ko. Sugutan ko daw sa anting ginawa. Ito na ito na hambog sa akong gina. Balas siya eh. Tunog naman ka. Yeah.
Niya tunok sa gara pa siya. Ludo. Yan. Sakit. Iilang. Ito kaya gisa ko. Bislita ya pituin mo. Sige do, matulog na tayo. Aray, Tingnan namin, Oo, siguro dyan. Siguro ka. Abtik pa, abtik pa. Hindi rin nagsaka niya. Ton. Umang mo nino. Oras ang pan, malamay. Hello. Ano siya? Awan ka tanong ko. Sige, matulog na to. Kani ba ko? Kana ing ana. Gini sumisir. Balas ang Ay, yapon. wala eh. Sayang. Scam to ito eh. Ito na rin. It's a prank na podnin. Balas eh, sayang. Kahig, Ano? Pag dumay masangit, anak ko. mana. Hantod sa sunod na to nga video din lang sa Dudes Torta. Thank you for watching. Good night everyone. God bless.